Okay, mag-igsunan mga kabats kong 1982 Loon Institute mo na ni ang atong binyo puhon akong di klaro gyud o pila ang atong mabayaran diri ikaduha o ato yung gipix ba kay matud ni Kapdiran nga iya lang i chat sa GC kung pila kay magsabot pa siya siyang asawa. So aton lang giadto para ma-fix na nato aron maibaw-an gyud. Kung klaro na gyud puhon. Iso na akong gingon na ba kay 5 la ba to no. Pero atong pilian pa ng 5 og size ug asa gyud tinuod ang ato ang reunion pero og size ako tong kaibaw niya. Size ta kay 5 la ba to akong ingon. Sorry lang ninyo no. Kay nasayop ko kay 6 la ba to atong butang sa gising ang hindi ito reunion ta suggested sa puto pero may supak basin o size good. Okay, ato lang bang paruhon siya puhon o sa inyo ang desisyon din sa GC i-final na nato ni ron. Okay, sa ato ang reunion puhon. Okay, o na nakita ninyo lami kayo no. Hindi po bintaan sa atong giadtuan tong primero sa kan swagwit ba timbre na no 5 o pwede kang sugo na ni pirit na paoy da kan asa mo na diakap function amo ni apil oh abrihan lagi na siya mabrihan ka lami aga bitoy o pa yung nakakuan si kada ni kamera personal nakakuan ko ani ka na kita ko ng mong mga kuan ba San prihon minimo kuan sound system ay dahil ingat to si tirando ka kapangin yung sounds pila apirang sound sounds imo lang sounds na imo sounds ka ay puno naman na sabihin ni 1.5 punig sounds pila dos media o dos dos sige salamat idos nimo sama i-fix na kaya may bawaan nila. Sama na. Dos media. Okay lah dos media hindi ka malanganin. Media siguro. Kaya sound si mo ba? Sige, mo to kap. Buditso ba ni sa atong nay grilya ato kap? Oo. Nasa agi. Pwede kami mag-picture dito? Ha? Ani agi. Jaman mo to? Sige. Ja, mo agi ko ana kay mo mahang picturean pa to mao na. Ha? Sige, sige. Open na dia? Sige. Salamat ha. Sige, sige. Mao na to. Langan nung ka. Wali kay duty ron? Salamat ka pa. Ari agianan padung mag-picture. Winaam malay ko andiri. Naam day. Ari pwede day. Pwede rin. Lusot no. Ani agi pa dong magpipicture diri sa kuan. Doora kayo no. Doora. Picture diri sa Batel Umualong no. Doora no. Napud pa pwede diri agi sa luyo ang service no. Magparking sila. Pwede din gamiton din nga area. Doon diri. Okay ra. Pwede magpa-picture diri. Okay, di ring gerilya nga. Itong gigirahan sa mga Hapon sa una. Ni Captain Salazar. Kininduot ta diri Pwede magpa-picture diri. Hayahayo kayo diri no. Hangin. O lantaw gyud ang kwan. Dagat. Okay, so na no. O hayahayo gyud. Pwede ra pud ka diri mo naog no, naihagdan diri. Apoy agianan diri. Sa ubos. Lantaw kayo ko ano, diri. Ayahay kayo diri. Okay, dito po kaagi padung na pud sa binyo, ani pud ka mo agi ani padung sa binyo naihagdan dito ang hinayhay. Okay ra kayo, lusot-lusot din diri. Okay. Kangko nangitag binyo. Agi kami ko sa binyo de. Okay, uli na.
Ako kapasyat dito da. Kalimot ko, mga igsunan ko.